Oh no! Uy, harap naman. Harap gid. Harap, bulgan. Perfect yun. Oh, yeah, baby. Ang sa, dakpan ni Wata. Oh yeah, dako siya. Sober mo, so fun fishing. Oh, we got a hitter. Is he a lover though? Get it. Oh, mabagin na. Bart, tigbaw na. Dali lang. Bart, tigbaw na, Bart. Ano ko rin niya? Tigpaw man. Net. Oh. Gamay man lang nila. Dako pa sa tilapia. Oh. Tap, pwede mo makatanan. Asa ako? Uputungan na tam sa floater. Namin pagka-silver pa. Nice. Ang dako lang. 1 kilo. Woo! Doy, dito na! Dako ba? Eh? Nice no.